Karon atong gisaulog ang pangilin ni San Jose, bana ni Santa Maria nga Birhen. Ug ang tibok simbahan naghimo niini ang pagpasidungog kaniya ilabi na sa iyang mahinungdanong papel diha sa atong kaluwasan. So si San Jose nahilan nato nga usa ka simple o gyano nga tawo. Pero nahimo siyang amahan o tawhanong amahan ni Jesus nga naghimo sa banay ni Maria, Jesus o of course Jose. Pero mga igsuon, kung atong subayon ang iyang kinabuhi, wala kayo'y dagahan nga gisulti kaniya diha sa Biblia, no? Dili kayo siya known matud pa o daghang gi-attribute diha kaniya. Pero atong matingad-an tungod kay siya nahimong inila sa tibuok simbahan. Siya nahimong inila sa tibuok katawhan. O kiniigo nga maghatag kanato og hunahuna nga siya dunay daghan nga gihimo alang sa katawhan sa Dios. Siguro moingon ta nga nahimong great ang iyang pangalan, no? What made him great, no? Siguro una sa tanan, the choices he made in life. Ang iyang gipili nga klase nga kinabuhi nga iyang puy-an. Siguro mga igsoon, una sa tanan, diha sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog kung unsa o kinsa siya diha sa banay. Gisaysay nga si San Jose, tao nga matarong o tao nga puno sa pagtuo. O mao kini ang nahimong hinungdan diha sa iyang makanunayon nga pagpuyo o pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang iyang pagkamatarong nga tao, ang iyang pagkamatarong ilabi na diha sa iyang mga kinaiya. Mao kini ang nahimong tulay nga nahimo siyang instrumento sa Dios alang sa katawhan, alang sa simbahan. Siguro kung atong paminawon ang iyang simpleng kinabuhi, isip panday, no? Isip yanong tao diha sa ilang lugar. Kini nagdala og dako nga mensahe alang sa katawhan, ilabi na ang kaluwasan. Tungod kay pinaagi niini nahimo siya nga sulundon sa daghang paagi diha sa katawhan. So mga igsuon, sa iyang pagtuo, sa iyang faith, no? Dako kayo og kahulugan para niya. Tungod kay kini nagdala kaniya diha sa pagkamakanunayon, diha sa pagkamasinugtanon ngadto sa kabubuton sa Dios. So mabitaw nga dunay tulo nga atong makita diha kaniya. Saint Joseph as obedient to the will of the Father. Siya nahimong masinugtanon kaayo sa kagustuhan sa amahan. Nasayod siya nga dili sayon ang iyang role, ang iyang papel diha sa kaluwasan sa katawhan, pinaagi sa iyang pagkaamahan o tawanong amahan ni sa batang Jesus. O gani, diha pa lang sa sinugdanan, nakita niya ang kalisod diha sa iyang pagpangasawa kang Maria. Apan dili siya buot nga si Maria mapaulawan, no? Sa katawhan. So iyang gidawat ang hagit sa Ginoo. Iyang gidawat ang kagustuhan sa Dios nga siya mahimong bana o iyang pangasawon si Maria. Ikaduha mga igsuon, iyang gipadayag ang iyang pagkamatinud-anon sa Dios diha sa iyang pagdawat kung unsa man ang lain pang gusto sa Dios diha kaniya alang sa kaluwasan sa katawhan. Ikaduha mga igsuon, Saint Joseph as provider, no? Siya nagahatag kung unsa man ang angay sa usa ka banay. Siya naghimo og paagi aron pagtabang nga kining maong banay mulambo, nga kining maong banay maglihok sama sa normal nga kabanayan
diha sa ilang kasilinganan. Isip panday, wala siya maulaw, wala siya magbasol, nga mao kini ang iyang mahimo. Nga mao kini ang iyang madala aron paghatag og panginahanglan o unsa pa man ang kinahanglanon sa iyang banay. Apan nagmatinud-anon siya diha sa iyang paghatag og mga panginahanglan sa iyang banay. Ikatulo mga igsoon, Saint Joseph as protector. Siya nagprotekta sa tibuok banay. Gani atong nahinumduman nga sa dihang patyon ang mga bata, no? Iya kining pinaagi sa damgo nga iyang nadawat gikan sa anghel, iyang mikagyo sila ngadto sa Ehipto. Gidala nila ang bata aron dili siya mapatay ni Herodes. Mga igsoon, daghan pa ang gihimo ni San Jose pagprotekta, paghatag o proteksyon sa iyang banay. O kining tulo, nagsaysay usab kung unsay angay natong buhaton diha sa atong kinabuhi. Si San Jose na himong maayong ehemplo. O gani, the greatest of Saint Joseph, aside from the choices he made, siguro nakita nato nga bisan karon nahimo siyang universal patron of the church, no? Nahimo siyang inila tungod sa iyang pagkamatarong o sa iyang pagkamatinud-anon sa Dios. O kini maong hagit sa matag usa kanato mga igsuon nga kita magpuyo diha sa matarong nga kinabuhi, nga kita mahimong lig-on sa atong pagtuo, nga bisan sa unsang mga pagsulay sama ni San Jose, kita makasugakod o kita makapadayon bisan sa mga kalisdanan. Atong hinumduman nga sama ni San Jose, kung kita matarong o kita matinud-anon sa Dios, ana kanunay likod nato ang atong Dios nga maghatag kanato og kadasig aron kita magpadayon. Atong iampo ang tanang kabanayan, atong iampo ang atong kaugalingon, atong iampo ang tibuok simbahan, nga unta ang atong si San Jose magpadayon sa iyang paggiya kanato diha sa matarong nga kinabuhi o labaw sa tanan diha sa paglig-on sa atong pagtuo diha sa Dios. Amen.